guys, nagsugod na ang pangadi sa Black Rosary. Ano ni ang Black Rosary of the month man karong bulan na sa October. Na kami sa pagtuo o gagaka kami ngadto sa Ginoo. Ikaw ang among manlalabang kadait sa among Pinoy anan. Kalipay sa mga kasing-kasing kadasig o paglao sa Morning Black Rosary sa Kuan. Mga binati kong mga higala o mga silingan, dayon kamo sa yano namong Pinoyanan. Salamat sa inyong pag-apil kanamo nining kay iniusang pagampo sa pamilya. Napundo kita libot kang Maria, inahan ni Jesus o ginahan usab sa tanang mga Kristiyanos aron sa pagpasidungog kaniya. Uban kaniya kita magadayon kung magapasalamat sa Dios nga atong amahan o magampo kita sa atong gikinahanglan. Maghanyo kita sa Dios sa paghimo kanato sa angayan sa pagpasidungog sa Virgin Maria pinagi sa pagampo sa Rosario tanan. Manalayo ang amahan imong ipadala ang imong anak nga si Jesus aron pagluwas kanato kanato pinagi sa iyang kamatayon pagkaban sa paghatag sa grasya sa bagong kinabuhi. Gisugo mo kami sa pagigugma sa usag-usa sa mga panahon kami nakasala kanimo ug sa among isip katao. Amahan, nabasol kami ug mangayo kami sa imong pasay. Uban sa tanabang sa bulahan nga Virgin Maria, kami maningkamot sa pagsunod sa mga pagtulon-an ni Jesus o sa pagpuyo ingon nga imong mga anak. Mga igsuon, hiniusa sa pagpamalandong sa mga misteryo sa atong kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo nga ihatag kanato ang pagtuo nga naglikon kang Maria sa pagtuman sa kabubuton sa Dios diha sa mga hitabo sa kinabuhi ni Jesus. Kalipay kasakit, himaya o kahayang. Nato kami sa Diyos Sa na mga mahal sa buhat sa langit o sa iyo. Nato kami ng Kristo nga iyang buto na natutulong. Ipanalangin siya sa dalan sa Espiritu Santo. Natawi ka ni Maria. Thank you for watching my Naghantod videos. siya sa